Dumi, mabali namin. Matuloy kang nagpamanila, Dom? Wayne, napatag na ito ang meeting medya publication na pagsursurata. Isuha. Di mo pa ilang amin isardang dayta. Awan mo't yag agawaam ako nak. Datdatamot lang, awan mo't anak ta. Saan lang mat at isweldo dito itinapatag bakit? Kahit kumait ang exercise latat yung utak ko, itinak pa nagsursurat ka na itinagduduma short stories. Amok, ngam adapay pagsursuratan may ti drama. Sabali na dyan, sabali mo ta klase ti panagsurat na dyan drama. Kan, adot agdengdengag ka na itin drama, iti number 1 kan most trusted radio network in the country. Sabagay. Dakkaladayaw ko, na may saak apasit ka na iti drama na, kas writer. Wen. Amok. Nalatakkan. Ngam kas itinakunak. Awan serbi dagita apa nagsalukag mo, tawan mo't mang tawid. Ha? No kumada anak ta, di nagmayatan. Ala, saan ta na pagsaritaan day ta? Siguro, naikariya saan ta ang maadaan iti anak. Nadakamat man ang tikaawan anak mi kan Rosa. Anyat mabalin, no talaga di ka maadaan iti anak. Yilad ko pa'y labit. Nasaysaya at pa'y no may ridip ko. Oray kat dagasendak na manong rodi nga gapu iti Ilocos. Umawag dan to kano no asinagdan. Ay, aday ta. Mapanmanen ti tutuglipan. Ay, nyalakit din nagpaiso ti kastoy. Di malmalpas na ita nga isyaw. Oh! Anyaman daytan. Ay, apayaya. Kas ka lamang gagamaw. Dahil ito'y mandamag may papaniti kaadda dagiti ICC ka no? Anyaman ti may papan iti daytan nga ICC. Pilitin da akong dinaran ni ex-president Digong. May papaniti kampanya da ito'y iti kontra droga ide. Aniya. Human rights violation kano da dyan inaramid na. Kasta. Kaya't da maimbestigar kan mabalod nga da. Apo, anya kumat bibiyang dakat adamot korte tayo ditoy. Iso, mate. Nga madalata dagiti kontrabida. Kahit da ngagsungbat gapo iti kadukanot natay, iti day tapanawan. Ngam kontraan mo, dagiti mamanday lintag ti pagilian tayo. Awan kanot karbengan dagita makibiyang iti justice system ti Pilipinas. Ay, awan lat di kapag lukluksawan ako nak. Dimot ko na mga agudong kaaya. Awan mo, tayo ti regular meeting may iti EBC. Kat mapangkangarod agdigusan tadi ka kat agsukat man na din agdigusan. Ayun ay daytan. Kaano pa yan nagsukata kitibado kayak nagdigos may? Talaga may. Nakadu ka man ako na akon. Plansaman nga ron tayo, long sleeve ka, kan tayo slacks ka, tayo suman ti pagbado kin usarak. Na, aglong sleeve ka kat nakapudpud out. Manano, tapno, naporma mo ta. Yan. May mayat mat agpulo barong kalangan. Sige, iso na iso. Nagkatulakid din na yan. Kangarod agdigo sa taplan saag. Uston taw. Laklakayan kala nakar-arte. Nagadukit din nga. Siyak man lang timang plansa. Sakaon! Ah, Pasugnod ka man ako nakaon. Oh,
Talaga nga kabaw kan sa nalaklakayan. Kabaw ka dyan. Ne. Ano mabawag iti silpon ko? Si Kanti Mang Sungbat, tinakagigusan. Aw? Nga po. Kasi inamot nga tayo dito yung mauawag. Saan mo tayo nakapunbok? Hello? Auntie Suping, da kayo ka di? Na, sino ka nga ganantay? Siyak ni Budoy ang kaanakan niyo. Anya, Umayak kumadita, auntie. Agbakasyonak lang kumauray, manungal daw laang ta. Pangiliw-liwag ko iti sakit tinakam. anya. Ay, dumay ka. Agyaman na, auntie. Agam, agor ka. Anya't pagsaksakitan tinakam mo. Inalililaw na ti may sa text-meet ko. Ay, Kaya't mo asawan, adot textment mo. Aduda, may sakunam. Sana paglastog, auntie. Aduda ng pasig damot a gold digger. Anya? Umutang kas kada agdawat itilod ti amuda. Nalpas kan. Basta umayak, auntie. Uy, namay kan. Nagadwa sa o. Sige, auntie. Agrabwatak nga rodan. Ta umayak itamat lang, di ta nagbugsutan. Bye. Bye. Sino dyan mawag bakit? Textmate mo. Anya? Isus, awan mo text-meet ko. Nya ka nga. Ni Bodoy. Jay makigargar din niya bugyasa na kaanak ka. Ay! Iso aya. Ay, naimbagman, tanan nakalagay. Gun nga road, agbakasyon ka na, to may mangililiwag iti sakit tinakam na. Nay, kung naglagid din no may agawi sa mga sawan. Kasano ang mga sawa kat linoko ka no matimay sa atixmate na. Anya, Gold digger ka no day jay. sos nalpas ti puli. Dayta, tinalala na, tanagado ka no tixmate na, ng pasigmat nga aguutang, kas kadagdadawat itilog. Nalpas kan budoy. Ganabon nyo, anagado tixmate na. Isuda, di na maraman. Aho, tiko namdya ka mo, adaw, tixmate mo, anilolo dam. Ngala, mapalaki din. Kaya bali man tituro man saritaan. Sige, mapanak ko di opisina. Mga nun, naladaw man ng ti sekretary. Ken awan man ng ti kagawad on duty. Ingkan. Nang runa kat awan ni Dumeng. Ang isot masapsapa amang lukat. Duanya kat ti kas nga ramid dagiti kakadwa na kagawad da. No sana maladaw ti aking duty, sana na sumre kat pambar tumanen ti amin na pambar. Yan ti kasta. Nay, adan sa sumangpot asa nga iliw nanang. Ulitag gusteng. Nay, Oh, kunamon. ulitag ko chairman, ngayon malapit ti kinataan. Ni Budoy daytan. Kita man Rosa. Ninsan Budoy ang makigargar din ije bugyasan nanang? Won, imbawag tagbakasyon ka daw. Aya, Auntie Suping, ang kagusteng. Ngayon kakitanan Rosa. Tani, mga rintaran. nakabakasyon ka man kasinsin Budoy. Kumusta? Nataer ka latang urang imisit ka. Insan Rosa, adaman request ko. Anya dayta? Tangay adak dito nagbugsutan. Awagan naklatan iti badi, adaw itinagan ko Salvador Aguyas Kayabkap. Anya? Nagmadimat nga min tibuduyan. Ta isunsapa iti saan ko apakaasawaan day ta anagan wino berngas ko. Anya? Nay, Budawi. Anya ngay. Kumusta mo tantibiyang mo ita? Budoy lata ngawan asin sunaken. Still single ante. Anya? Mga sawa ka nga minan insan.
Damag ko kat adot textmate mo ka no. No kaado ti pagsasaritaan, ado insan Rosa. Ngam, pasig damat abulilikong. Anya? Apay ngamin adi ka mapnak iti may salaeng insan. Tay kunada nga roden, collect and select the best. Anya? Talagang agkakaingas datatanggan insan budoy nanang. Aguli dagda nga road. Wen nga rod, ultimo pan nakaisipat ti agong. Tila ang panaglaplapayag ti adayaw dakdakkel ken sarang dagiti lapayag ni tatang. Idinto ta ni insan budoy kat danda ni awan lapayag na. Ay, naku namon, no kasano kiti panagpismas na di pandemya ah. Wen anya nanang, danda ni awan pangisagutan na. Ay, naimbag man ta nakalagip nga rod nga agbakasyon. Dengdenggak ti sarita na ken tatang mo itay. Umay ka no mga asawa. Aya, Dahita ti gagara na, ngay may dito nagbugsutan. Anyat kinudam gustay. Addan napilim nga asawa ni Budoy. Hehehewan bakit? Asino man ay, Ni Biday Abalo. ni Biday nga anak ni Kaka Iska. Wen, tay nasapa na balo nga da anak na. Kayat nga tamot ni Budoy day jaket balaw. Kan adda pa'y anak day ti day di puldo nga asawa na. Wen, balo nga agpaiso nga nalapsat pa'y laeng. Ubing pa'y. Nagasat ni Budoy no kayat na. Anya? Hindi na pa'y kayat. Adan dagos baon nagagtimpla iti kapina. Huwag matkit di Napintas, nagagat pa'y kan nasingpot. Napintas pa'y ti balayda. Sa adamot talon da at awid day di asawa na. Exactly, bakit? Nadayaw pa'y ko nama. Man-manuday tanagasat na ko na. Lakit isuan, no lakit di kayat ni Budoy, kan kayat mo't ni Biday syempre. Ay ket, ipadas ng ipalapal ni ayat bareng may salat. Kunada nga raw. Sa bagay, awan mapilaw kan ni Biday, tilaki na balo na. One mate. Ayawan parikot dita, ore tidtid dati natay. Unay mo datatid dati natay ng ibang bagamo? Ay, so mate. Natayo, hindi di puldo. Oh, ditidtid dati natay ni Biday. Adan pangyari making kakaanakan. No magustuhan na kakan magustuham, sakti makamoy ti may sa baboy ama partay. Agpaiso ang kan? Wen, agsagana ka. Kadwaan ka ama pa ni ti balayda. Kadiretson, yarim dan kan. Anya? Ay, wen, aramid ti mabait, win mabayag, agpada no talagang agkagasat. asino ti kunayo pangyariman ni tatang kan insan budoy nanang? Ni Kanubiday nga anak ni Kaka Iska. Ay sus, kaya tukit din ni insan budoy nung managpilin sa amoy. Anya pilat sa pulan na kinibiday. Nagasat kit di at adadagana. Adda balay na, adda pa'y anak nan. Unmat kit di ngam kayat nga tamat ni biday. Adda mo't itsura ni Budoy, kasko na ni tatang mau. Sabagay. Alakat, sige Sabagay, tila ang mat kinabalo ni biday ti parikot. Gusto, anya pailat sa pulan na ngay. Manmanuday tanagasat.
Agyaman akta na danon da ka biday balasang ka. Pintasan. Mabalinti dumanon biday. Ay, sumrek kayo, Apo Chairman. Ay, agyaman kami ha. Sumrik na. Kwa, biday, balasang ka. Ay, mabalintag tugaw. Sige, Chairman, nagturo kayo. Ay, kuna ka no. Agtak-tak na kami latan dito akas la security guard. Kwa. May kami, takayat ti ka anak kag ti mga asawa dito yung lugar tayo. Kit naginusto kayo, kasarada ko sa inyo. Kasar adagos, Chairman. Ay, kwa gayam. Iso ni Budoy, wino body, wino Salvador, kayab-kab. Ay, no, may kariak laki iti kaanakan nyo, Chairman. May sa ako na balo. Ala, ikandak mo't iti panawon ko ang mga dal iti riknak. Tani, itala, ang mat nga agam-am mo kami. Ay, sus! Saan mo pa ilagamot yung ugali na tao? Kinmaysa, nagaduti, nagarimkan ka. Isumat nanang. Saan ko mat nga inaklo na dagos? Wan, nasaya at kinatao ni Chairman Gusteng. Saan damot siguro nga agpada iti kanakan na. Nanang, Anya ti amom, no tilaang sanikwa na ba ti di asawam ti almanan na. saan mat nga taa? Anya ti amom, sigurado ana istorya min ni Chairman Gusteng ti kinataom kin kasasad mo iti biyag. Siguro May isa ka na balaw. Apay, kayat nakangatagam ti balasang. Depende mo't Apay, gapu tabalot. Dakkel launa yan apakay diligan na iti balasang? Saan ka na makasa politikas kan biday, Budoy, ka na kan. Ang mga no isuntukit diti, pangkantsawan da kanyak, angkel. Nangasawa ka lang araw doon. Tid-tid da pailat natay kunkunada. Ay, bibiyang da ko nga. Balo nga paiso ni biday nga nalapsat ka na kan. Kanadapay sa ni kwa na ibati da di asawa na. Angkel, Ulitek, man-manuday ta nagasat ka na kan. Sos, nya pailat sa polem. Naglasag nga ikan ako nada. pagyamanak, tainaklon mo ti ayat ko biday. Nakitak ngamin ti kinapudno, Budoy. Di nakto ko malukon Saan biday? Biday. Ibagak ka da Uncle Gusting ta dumanon dan. I love you very much. Kasta akmat, Buds. Ni nanang mo biday. Nanang, Saan ko kayat na machismis tayo, biday? Diyak kayat nga ibagada amay sa abalaw kat kumaringking pailaan. Ay, kwa, nana, awan parikot. Ikasar ko ni biday. Rumbang laan. Katsa ko, ti mapanmang ibaga ka ni Chairman. Saan ka nga umulog dito'y balay at di mapagsaritaan ti kasaryaw? Thank you, Lord. Makaasawa ak matlangan. Uray balo. Nagtagtagay na pakalagayam. Dumi, mabali namin. Amom kagawad dugol, madidayta. Bagbagam ti asawa. Sikat ti madadaal ng runak at asidegan ti eleksyon. Intunok
Oktubre dahito atawan 2023. Isumat ti inaramid ko kagawad duming. Ngem, amumatan ni Asyang. Wakwakirata talaga. Kasla agbusi nga, usi tingiwat na marugyan na. Nga, masapol si Kati makaawat. Tas si Kati asawa na. Magbagama. Tidakas na nga rod kagawad duming. Da kamin tumatan ti agapan ko. Sa nabali na. Basta sana sa bali a tao ti kaapa na. Kun jakmatan malapdan ti bagik no kwa. Makapungtutak matlatan. Talaga mat ka di akasta Hanggang magure ka. Anya kami na talaga ti parikutyo kagawad. Ni bakit ko Nuan niya ti maedanong kinkwana wino madamag na. Kas kumaiti na minsan kanaw. Ibagbagada aman nakimisa ng maritis wano chismusa. Anya? Ay, madimat Isung araw ngem. Jakmet nga rod mababalaw dagiti mangibagbaga akasta. Ngamin, pudno mat asubra ti kinamaritis na. Ay, nagyaman ako. Pimanaw matlangan ni kagawad dugol. Yan ayang agpaiso ng iti kabaranggayan. Ajay. Imanay man lang na pamparna ni parikot na kan bakit na. Tapno saanan nga agjote. Ay, ilad ko man kit din iti tugaw ni katugangak. Pangururayak iti umaya ka baranggayan no da. Ang emnawan, say-sayat man ay. Langro na no mairidipak. Salud na kita kagagawa din nagraman sekretary. Awan da pa'y laeng. Nangyat orasin. Mapo aya. Kanto ayang agnagam da kita. Numatuloy ti eleksyon iti barangay. Intun Oktubre da ito atawan. Ay, maabak na kumaamin. Sabagay, manupulan langain. Marsuita. Ay, mabiit la dit ang urayan. Salud kit di manain. Makitan to tilaing da. Siyak pa'y la chairman. Ti umay manglukat ang masapan. Iti barangay haud. Nya nga tahay. Aguri ka man. Agbuhi ak man pa'y lang iti silpon ko. Pangur-urayak iti umay agjote. Anya ginadamag ko Asyang. Mangibabain ka. Tasyak pa iti dilawam si kadugol. Siyak lang arudan ti dadadaulan da. Sana mabalin No saan lakit di apod no ti ibagbagada. Baybay amon. No si kati nanakman ken. Makaawat ken adanakam na. Sikan ati agpasensya. Saan mon atutupan ida? Ay, saan mabalin ti kasta? Ipagpagapumla ko man kanyak Anyan tulangan ti kunaan dagiti tao kanyak. Ati asawa Katrina dagiti maritis wino chismusa. Anya? Abusta barangay eleksyon no Oktubre dahito 2023. Amumot lakay. Naano sak? Ngam no siyak ti dadaulan da. Uray di ta namat Tay kunada nga road. Awan ti asok. No awan ti apoy. Ay adula amin. Si kamamat ti pangibaganda iti man nakimisa ngam chismosa. Reyna dagiti marites. O alaman. Kasta kaayamat nga rod. Ay naa siyang. Ulitek.
ipagpagapumla ko man iti kinakagawad ko Saan asikatimang dadahal kanyak nang runak at asidigan ako nak ti barangay eleksyon inton Oktobren. Anya ko ma. No talaga kayat da awan sa balin a rason. Dakkel ti madi nga ipikto na ti kinachismusam. Ay, saan? Awan problema dita. Basta siyak, saan da kapadpadasan, tawan at rasak kadakwada. Ay, sumardeng ka man dita. Agparbo ka man ni tistorya. Ay sus, Rosa, pudno dagiti ibagbagak kada kayo. Apain na ka man ni Asyang makitam. Sus, daytan pataasan na tamakita na. Apay, jak tutupan ti kunana no apaan na. Nya? Wan Rosa, atrasak ayat ti kunana dayjay. Naa. Ay, isardeng yu daytan. Nang runakan ka do siyang. Pudno man ti ibagbagak Rosa. Saan aparbo? Kun saan lang adayta? Uray ni Antoinette abalasang ni Bakit Tuning. Amuyo ka di, abutitin na simmangpat. Anya? Ay, sa bali manan at chismis dayta. Pudno man. Katidakas na. Intarayan tinakasikog kan kwa na. At tagayam asawa ti lalaki. Wan, anya kayon aya. Uray pa'y pudno. San anas kan nga istoryaan. Masaritak lang mat. Uray pa'y. Ang mga numakadanon kadakwada dagita nga ibagbagam. Ay sos. Makasarsarak kan tulang nga iti mang siwak di nga babae ka. Pimalpalasangan ka chismusa. Naimbag ano saan kanto akasta. Ang mga nagsikog agraman bakrang mo mait. Makadanon. Ano at ang mga danon kadakwada? Sino nga min ayat ti mga daanon kan kwa na? Asinaw kada kaya? Saan kami matakas ka na kayo, amaritis ka? Ay, basta pudno ti ibagbaga. Nasikugan abalasang ni Antoinette. Kan awan sir-serbi day nga asyang aman nakimisa. Tatsismo sa matlaang. Reyna, dagiti marites. Naa. Pilit na. Katsika, anya ka nga rod. Sika, ti prinsesa, dagiti chismosa, wano marites. Sa anak ka prinsesa. Basta ti ibagbaga. Sa anak aman nakimisa hanggang sa anak ka chismosa. Isardeng mo daytan. Kan pumanaw kayo man dito isangot istor. Makamalas kayo. Ikay la mabain kan banay. Sus! Ay! At apay gayang may sa. Anya man ang dayta. Tiraam do siya! Nasuntaw na na magkasag kita nga nga! Padasan da amuyo la kuma. Anya man ang dayta aya. Hay, Jaske. May ramraman nakpaikit din na dumngag kadagiti chismis mo do siyang. Ay sus! No amuyo la kuma. Ibagbaga ni Asyang akasla kanu na isaltag ako ribot ni Marlene nga asawa ni Basyong. Allah! Aniya? Wan! Awan kanun sikat na. Kan maadaman. Ada kanun iti ibarukong na. Aniya! Pagkamay! Iso sumardeng man na diyan nga Asyang. Nasaan lang at chismosa. Nauyaw pa. Chismis pa Uwan. Iso ti Reyna dagiti nauyaw. Di na mo di bagi na nga uray. Agyudyod ti bilbil kan buyong na. Kan ipagpagana pa nga iso ka nga agchichiks ni Basyong. Takasila dabiyana ni Bakit na. Ay na do siyang. Isardeng mo daytan. Kada kayo mat. Agawid kayon. Ingkay kat agluton. Adala ginatang ko iti istor ni Banay Nanang, kat naranak matan nagiti nag-uumong manan ni
No kaano nga anawaag kan laplaptak day di adusyang. Ad-addain na may. Alakat ba'y amlat ta? Makasarak to iti mang siwak iti nga ngana. Isu lang nga rod Kasano no maidanon kadagiti maseknan dagiti nga ibagbagada. Nagpinpinadakas dan samot ngamin ken asyang nga asawa ni Kagawad Dugol. Wan nga rod nanang. No sumublat day nga asyang nagadumati ibagbagana maipanggap kendo siyang. Pagangayan day ta, isudan ton ti agapa. Wan nga rod nanang. Kasla makit-kita kun ti pagtungpalan dagiti mainayon man na naparikot da tatang. At kamat dito sangot ti store manang asyang. Ay, wan Rosa, agpalpalabasak man iti oras. Apay, awan aramida may jibalayo aya. Awan nga rod. Boring. Ay, naapo aya. Ay, wan kayam. Adda ibagak, uray inauna ka ngam siyak. Anya day ta. Ken laglagi pam akagawad ti asawam. Amok Adot may ibagbaga ti asawam kada tatang ken dumeng. No, adda ije barangay hall. Na? Ijis-chismisnak ni Dugol? Agpapa-advise ka nung kadakwada gapu iti aramid mo. Anya? Ket ti makunak anya. Kita tamangan numalaksid asiwaken na tingangam maawanan kapay iti asawa. Anya? Amangan no dumtang ti alda mapatakyasan na kay balay niyo. Sus! Di na maaramid day ta, Rosa. Labnak launay nila kay ko. Ken saanan a makabirok pa itikas kanyak. Anya? Ngat ha? Wan, Rosa. Siyak, papanawan ni Dugol. Asus, saan to ang mapasamak day ta? Nala, adakan ka dayta. Agawa am latangarod ti agchismis. Tilaang makunak, isartin mo daytan. No nyala dita ti pakibibyangan nyo. Kas iting kainwarwaras amasikog ni Antoinette. Kas ladabyanan ni Marlene nga asawa ni Basyong. Umno aya dagita. No may papankin ni Marlene, agpaisumat nga men, makita yumat. Kundi pa siksing am nagdakkel mat ti buyong na, bilbilan. Anya? Anya nga Amuyaw, napagbidutak pa'y nga rod amasikog ide. Nakunak no agli maabulan ti sikog na ng buyong na magayap. Kan agpaiso dagiti bagbagak kakadwa, Rosa. Kat ni do siyang tinangibaga iti dayta. In reflect laang. Anya? Kanuray mo ni do siyang. Malbalasangan na di na mo ti bagina. Super uyaw ngam di na matammo ti bagina. Kundi leggings, wano pek short ngam di na mabagay. Ngabasos, kumapkapay. Di kat agparangan, ti saan arumbang nga agparang, wano agpalkat. Husto yun man nga siyang. Ay. Madidaytan No nyala datanding kamat imarmaritis tina. Isarding mon. Saan nga amo no asino kada kay tagsaso iti pudno ken ni Dusyang. Lakay, sikat ti barangay chairman, kan outstanding kapay ako naam. Dagitoy ang timang dadaalkan ka, nang runak at masungat ti barangay election sinton Oktubre. Uray ko nam, graduate kan kat ni Doming tag kandidato at chairman, ngam ko namat nga kandidato ka kagawad. Ay, wala. Anya ko matparikot di tayo. Bakit? Kita dagiti ka barangayam nang runa ka dagiti babay nga awan mararamid da no di agtutot latta dita. Agmamarites ako nada iti sango dagiti tersina. Apay maninaya. Nagpangat ka naman ang daa siyang kanday adu siyang. Apay madan.
Natismis manain, ngagkikiks ni Basyong, asawa ni Marlene, ta super dabyana kasta. Day, may saka mo tatismoso kayan. Ay, saan nang nangagkulaang. Nasaok lang mo ta. Anya kami tinagapaanda. No agistorya ni Asyang, ibaga na ni Dusyang tinangibaga. Indun agistorya mo't ni Dusyang, nimot Asyang timangi warwaras kunana. Ay, salbagan nagijay. Woy, isong aktignay ka. San aya abimal balasangan dahi adosyang? Wun ba't ngam asino mo't ita ti mangaram kan kuana. Kat awan mo't makuna asikat na. Ha? Puwera pa nanguyaw kunakmat. Hay apo aya, may tultulad akpay kidin ngagsasao. Mas daawa ka. Ay naggapuan ngamin dahi ta achismis asino tinagsangat dila na analaing anagsaaw. Kata sino pa'y, isuda mo't laang Dosyang, Asyang. Mao din da ito'y apanang bala agwa kada kayo adwa. Wan, Chairman Gusteng. Iti ka nito amamuak, ngagkismis kayo pa'y. Makita yaw, siya kunti mangdusag iti nga ngayaw. Ay, saanan, Chairman? Wan, Chairman. Saanan, Chairman? Promise. Mamati kayo kumakanya. Ay, di nakman arako pangagkan kasta. Ay, dapay mat ngaron niya siyang salbag ka. Da kayo mat katit di, Chairman. Lailok lang mat dayjay Ay na, nagbanglukit din ni Chairman. Hache! Sumadin ka ako na. Dusagan ka makita mo la. Ay, awan parikot, Chairman. Da kami matlaang kanido siyang dadad ditoy. Ta, ikismis mo manan, sika asyang. Dalawarong warama di dita, sikat ni si Wakag tingangana. Nasaya at nakasaritam dagi jay koste. Iso nga ro, dabi nalaga kidan. Nasaya at. Tako nakngarod kan no matuloy ti barangay election itang Oktubre, dahitan ti mangdadal ka. Na ultimo dagiti nagbabasit a parikot ti barangay, saan mo pa'y ama ornos? Amok ka! Iso nga ro da kinasarita kida. Kit no di da pa'y la sumardang nga sulnod at tidilanan. Chairman, ayan dagiti tanod. Mangigigtot ka. Apain kagawad, kas kamutla kamkamata ng 7,000 asayro. Dadu siyang kan asyang asawak. Agpengpenget dahi sangot istor ni Banay. Saan ko ida ama anawa wino? Mapagsina. Day tamod lagaya, manya ko mati parikot. Agpengpenget na ko na. Wan, Chairman. Ayaban tayo kumadagiti tanod taentay aganawa. Ay, sana parikot data, kagawad dugol. Dugol lamida. Mapantan kagawad. Kan mga lakit isang atimbatan nom. Buya tamida, takitag no dinaksina. Kababain, Chairman. Iso nga, isinaklangan ni Asyang. Isot mang dadaal kanyak. What? Ay, kunak nagpaypayso. Nagtagainap lagaya. Dumi, mabali namin. Itala ang masangok nagbasa iti magasin. Kasano, nakadumot tan ti pakakumikuman iti barangay. Dandanisan ko pa'y na masango nga editan tayo, sinurat ko a short story. Tapno may email ko kumamatay.
Nabayagan nga wanay pablaka sinurat ko. Dahil man ti masahag. Bayat na ito Titulo na kailangan. May intriga ako. Apayakas to ti titulo na. Nalay nga manurat iti iluho na ti nagsurat. Iso ti maysa ka iti makon ko na abangulan. Maysa ka nagtaglek-lecture na madanon ti annual seminar workshop ti gunglo na iti manurat ng Ilocano. Uy. Itaman pa nga o kagamanan dagita files mo a magazine. Nagbasa-basa man mo't na tao. Tadikat kanay lang agtugtug gali ti laptop kaya aramiday. Wen agbasa ka mo't iti sunurat dagiti padam a manurat. Uy nga raw. Nanda ko mamanan na ipabla ka sinurat ko, iso ko matibasahag. Taddan samot nga script iti drama ti sursuratan. Danda ni sa anak pa'y kata makaipatulod iti kontribusyon ko na. Nagadumat kami ng tiraramidan may iti barangay. Wen kanayon na si kansa ti proxy kadagiti agab-absent akapadam akagawad. Oy, ngam sigurado. Kabayatan ti panaglabas na iti aldaw. Adunton ti gumagay. Pagkunaamay, Siyempre, agpakitang gilas da ta umadanin ti barangay eleksyon. una niya. Iso sige laeng. Saan mo tabulsak dagiti kabarangayan tapno saan da makita ken mapaliiw dagiti kagawad asado. Wen may. Ay wendom, aday niya wag ti kasinsin mo iti kalman. Nyapong ko iti tumay. Wen. Anya kano ti may papaniti dayjay kalakayan iti lugar yo, aapong yo iti tumang. Et nakanot ti agbakasyon. Ket kasla di tinagbugsutan kanot ti ibagbagana. Saan pa'y agkabaw? Saan kanupay? Kaedad ni Juan Ponce Enrile de jay. Oh? Line of 9 nan? Uy, veterano iti gubat da jay. Ay, mayat nga rod Ay, awagak man gayam di kasinsin kaw. Damagak no matuloy nga agbakasyon da dito. Sige, kaya't kumot makita dayjay nga apong mo, Dom. No agbakasyon dito niya apong uban. Makapagpaot nga ta. Dakatugangak ti pampanunutan. Ang mga no ipapandaan da kami ti mangpabugsot. Siyempre, lakay una yan. Ay. Malagip ko na itay nasukainan ni Rosa nakaduli na badok na diyako ni Suso. Ipadawat na kano. Ay. Mayat kano na dyan may pabadon to ka ni Apong Uban na matuloy ng bakasyon dito. Indulin ko na dyan na sayang may. Nalagda pa na dyan. Ay, mayat awan ni Storbo. Awan ni Rosa. Isang ay ridap kuman pa eh. Pag-ustok manang itim mata. Pasensya ka na, Rosa. Kapilita na makipagyan ka datan niya pong angkwan. Tawan mo't ngamin nabatin ka na iti anak na.
imununadan ang tatay. Kat dagiti ngay da dumaa ka kasinsin mo, Domeng. Awan mo tinagbati iyayan ni Apong. Isa pinanawan mo ten ni Apong di balay na, kat binirok na. Imbaga, kay di barangay hul tinatupar na, kat nagdamag ijay. Kasta? Nakakasimat ni Apong ko niya. Pagyanan ta pala dito balay. Sige. Anya ngay pa iti ibaga kat adamatan dito eh. Diyak mo't papanawan. No ti panagkitam kanya kat awan asik iti lakay. Diyak mo ti bagbaga akasta. Wen, ununaan ka laang dom. No mapunas ti madi nga atap mo kanya. Anya, kabalayo ita ti Apong ni Doming Kuram. Wen tatang, kapilitan Tawan mo't gayam tinabatin ka dagiti anak na. Tauray day di ama ni Domeng kat nabayag matan adim maga. Napaot ti biyag ti Apong ni Doming Tadadakkel dagiti sarang alapayag na. Ay, Kasjay ka no, tatang? Anyamat nga iti koneksyon ti dadakkel alapayag iti biyag ti tao. Basta kasta ti kunada. O imbaga, no di pagkabaw. Saan pa'y matatang? Madlaw no agkabawon ti tao, Rosa. Saan sapay ngagkabaw, tatang? Apag isutanda ka, Rosa. Agmerienda to itinaling taas haba. Lining tamgaya man dito sa babakait. Wen, malabas ngamin ti luumdan. Oh, kita man pa'y, Rosa. Umay kulay padamag nga da iji balay tay Apong da Domeng, ani Apong angkwan, nanang. Makipagyan ka na kayo? Wen, Nikot kita nyo Nakapsut sanday jay. naparagsit pa'y matiti pa nagkita. No kwenta, agtawan nga ta niti 90. Wen siguro. Makita mo to ni titsura na. Ay, pensyonadon sapay day jay. Aya? Ay, jak na damag. Jak mo. Ang kasla nang nagkuiti na minsan ana sa ni Domeng, pensyonado ti Apong nalakay. Umayak tuman, tinterbiyak, may panggapiti panawon ti gubat. Ang mga no adu pa'y ti amok ngam isaw. Sos, nagsao ka manan ako nakbus. Ngala, agmerienda tayo kit day. Pandaro sa kendumeng, tanapanday jay ile. Agmay sa kano pinanawan da ni ama angkwan di tabalayda. Inakman kasarsarita. Dejay, nakamas nga at iti arubayan darusa. Anya tararamidin na tapaya, nagmas nga at. Di mabalin na pagtugawan dita. Naimbag ngagsapa, mamangkwan. Ni, kasla dinak nangag. Nakakonsindrit iti sugsugkitin na atapok. Di sursurat na iti katapukan babantigam na aruting. Na. Ay. Nembangal daw mo, inuoras mo, amangkwan. Nagloko ka na tao. Agdayaw ka mo ay, tibitiranaw. Hindi. Huling sakit di dahito alakay. Sino kaya? Siya, ti katugangan ni Domeng, apukom. Imbag man, tanay sarong kayo dito'y nagbugsutan. What? Parang dito yan. Di pagbugsotak. Adda ka di sakit yo ama. Migo?
Saan kayo asigurado no da sakit yaw? Unsa? Nay. Pasigsakit di asa na sigurado ti panurot ti ala kaya. Anyat nagan mo itayay. Ghosting. Siya ti kapitano ino chairman diti barangay mi nagbugsutan. Kastaya. Ay, maya. Katugangan na ka ni Domingo na. Wen, asawa ni Duming ti kakaisuna nga anak mi kensuping Ane Rosa. Unsa? Kastan sa jay. Imbaga ide ni Doming. Anyamot ngay day sursurat yun di katapukan. Awan. Adamot ikurkur ityo babanda ta igemyo aruteng. Han basak man. Ang kuan loves emang. Ay, mayat na. Mayat na tayong surat mo di ta katapukan, abang kuan. What? Malaglagip ko manday ta. Inay ayat ko. Aday di emang. No kasta eksyaw day tagnagan iti emang ama. Medyo. Ex ko talaga. Di ka mat nagkatuluyan. Ay, nasigsigilat mo't di kabagis ka. Anang itangal. Anya. Iso nga, agpating kaakla iti kastuyan Laglagiplat na palabas ti mang liwliwa kadata. Lagip tinapalabas yulangan tinagan nga imang kasta. Ang mga no kayat mo nga istoryaan ka. Alaman nga ro damang kwan. Sige. Agmas nga agkamatan dita sangwanak. Ginistorya taman. May mayat no mapantag tugaw iti bangko. Madin no nakamas nga ad takit di dituyan ako namlan agtong-tong-tong kabayatan ti kwa. Humay ka ama. Iti ayan ti alsong ti pagtugawan ta. Ure agtugaw kayo ni tinaipaidang nga alo. Tasyak tagtugaw iti ngarab ti alsong. Apag isunanang, nagsinukat kami ni tatang. Anya nga itar aramidin ni tatang mo iti balayaw. Istoryaan na kano ni Apong Angkwan. Kasta. Imbis kat kumaadya-laklakay nga maisot ag istorya kan kwa na. Ta sigurado nga dadumutlat maistorya day jay. Makamudan ananang. Tano pa naging istorya ti pagsasaritaan. Adun sa ti istorya ni Apong Angkwan. Sigurado day ta Istorya pa'y kit di ti panawon ti gubat Gerilyan sa kano idi ni Apong Angkwan. Mabalin. Iti ko na atawon na anasurok ano binta. Ay kit kabang bangwuran na idi gubat Iso asigurado naggirilya day. Amokmat ng gorilya lang na ibag. Nakilaban idi alalaki. Taamin alalaki idi panawon ti gubat. Napilitan da nakigubgubat mo. Ay kit kapilitan. Taamin ket tarigagayan da idintipan nakalpas ti gubat. Iso nga amin. Kaya't damag ti tumulong idin. Ay, ni, agmerienda talatan. Bakit pa nagsarsarita ta, Rosa? Ay,
Nanang, ay, talaga ang makimirienda ang kada kayo. Ay, katulad ah. Salit nagiti asing ket sakang awan na sila. Na. Salit. Ano apa ada kasultano ititipin na tayo dalatan. Na. Naranggas na talaga. Magta na kalis ka. Paglakit. Ay, nag-aasat pala. Usting. Ghosting, ama. Ghosting. Saan nga usting? Uraan niya ditan. Apay ako nayo ang nag-asat kayaw. Wala. Tanay. Mano taon ka? Kabaw manan. Da kayo at di makaamuno manot taon yawn. Huwag kayam. Ay, sangapulo katuwalo ko na. Agari magaya man. Anya. Mamati ka. Itian niya, ama. Aduh, tinaram ko ini. Salit niya ayat ko nakmanay. Awan manlat na marka. Anya. Nakapoy kayo nga rod ano awan na margaan niyo. Ako adamay. Saan ko akay kayat? Isukit din tinaputod. Hakiti ano? Anya. Angam nay. Ayan nagiday putot ka. Ay, awandan. Kanay tatireklamo. Kaniapon Diyos. What? Nga pula ka na initipensyon ka. Anak ka iran-rano na nagitiadon nga apok. Tiga po na abinyag na. Aging gaskastoy akalakay ka. Anya. Dagay. Nagnumaran na ti pensyon ko. Iswaditadan. Pinanawakitan. Puno nga tati pagpagaday ito alakay. Di ka nga tamamati ka nagiti impagak. Anya. Ay, saan man mamati ka ma? Sige, agistorya kayo pa itipadas yung ayat. Ay, saanan? Ikaw, may papaniti ko ba ti istorya? Dunga ka, sarento. Sarhento, kunam kanyak, ama. Kawan, apay, nalipat amon. Asika ni sarhento manansala. Anya, Jesus, wabak. Kabaw. Napanmanan ni Duming iti barangay hall. Kanayon mo't lagit din nga iso ti bilinan ni tatang nga agmalmalom itchay. Wala, agoy ko matan ni Apong. Ay, delikado no, sakit. Ay. Hala, pero okay naman ni Duming. Awan ni Duming, Apong! Sino ang nagpukpukaw? Umasinag ka na matitilo. Paligtad saman, di ba ka? Mapanak man la iti ayanan. Apong! Awan ni Duming. Kasta. Agam, di mo pigsaan te ang saugat. Umayang nagiti hapon. Ha? Haduda. Hapon ko nayo, Apong? Uwan. Haduda. Hatitog nagiti armas na. Aglamag ta.
salhit nga uyag na tuyag. Mangisarsara. Awan mo ti pagbagayo hapon-apong. Natay da amin hun. Pinatayan dagiti Amerikano. Ay, dili pagpagakon. Awan mata. Awan dan. Si kamat. Ado ayat ti among maipapan iti istorya. Ay, sana pong. Da kayo, ha? Da kayo ti adot amuna. Isang nga agstorya kayo man di. Awan. Buisit ti uyag ko. Danggam. Istorya ka. Uyag ka. Ay, na. Nagkaroon ta ulit kayo, apong. Nasaya at nun hospital da ni ama ang kwan. Wen nga Rod, iso ama pantayo matkitaan Talaga ama panta. Mangisagana ka iti balon ta ama merienda. Balunan tamot Ay katwon, talaga nga gitugot ta iti balon. Ang mga no saan anak ka itugot ni Rosa. Ito uyag ka na. Marigatan ni apong aguyag. Agkalma day ta, nurse. Aprusam day ta bukod na. Kitaan mo di agsar time. Langgong. Gusting. Di mo ang agawin na ang dilig gwardya. Dili gwardiya nga. Awan. Dila gwardya. Kurak ko. Kasta, niya kano. May sakadang iti ng ispal. Idi kanyak iti babatan. Anya ngay ama, nagkalman ti uyag yo? Saan pa? Jesus ako. Aprosak ka na day tabukot yo, apo? Alaman. Basta. Ibay-bayag mo. Mayat arik niya. O sige. Ituloy mo nga pusa. Ay, kayat ko lang. Kurak to payak kayat na. O di nagkalman ti uyak na. Nay. Nagado kayo na bumisita dito ospital? Ay, isudan dagitay estudyante amang interview kanu kini apong lakay. Nay. Apay, anyat damagan nyo kini ama ang kwano, Beng. Ay, may papan iti Philippine history, tata. Amo may nga do ti amo ni apong kadagiti may papan iti gubat. Ay, uri siya. Ano tamok? Bay, anyo ni amang kwanta. Katurturog na. Ni, nakaturugan. Alaman nga ron, tata, na kayon ti agistorya. Ado kat tinabaliwan iti husto. May panggap iti radyo na ito, aya. Mabalin mo, tata. Istorya ag tumat iti ikit kung agsursurat iti drama, taid drama dan toto istoryayo. Ay, talaga nga doon na baliwan. Iso asyak tag istorya, ta isot pudpud no. Waan, alan, agda magkantasong batak basa. Na. Alan, Ay, mayat buta karabukob yun ama. Makasao kayo ni Tilimpyaw. awan may, loko ka gusting. Ah, Agawan nakpala iti iksi na may,
Ay, apaw. Agnisi kayo. Ay, kalkalan. Sige. Ay, gundawaya mong basang. Aglamag kan kasong batak. Tadi pa'y bumalaot niya ang kwan. Adamet may tultulong yapong mo iti kadana dito nagbugsutan do, Meng. Wan tatang, nagbalin mo na historiador. Ah, Uno para istorya ka iti ubing, asana makaamoy iti istorya di gubat. Naglakayan nan kagis istorya. kasta at ilakay. Pakairanudan ure agkabawin. Ngam dinaklunan ng kabawan tatang. Iwan mo ta. Kasta tilakay, ure siyak mo ta. Awan lumakay kunada nga rod. Kita anak man, lakaya kunaya iti pa nagkitam ha, manugang ka. Ha? Ah, Ay, saan pa'y tatang? ah, Kabampanwagan niyo. kita. Kabang bangwiran nyo pala nga agaram, no? Barukay ko ma. Anya. Ay, agpay siya, Domeng. Uwan mo. Kabampanwagan nyo pala. Domeng, Uwan. agring ka, gising. Ha? Turog ka la, turog. Ay, anda kayo matarang. Wen, imayak tayong kuyog ko, tilakay amang sapsapol king ka nga apong mun sa kana. Ha? Nya pong ang kwan. Ha? Ay, kwan. Natay gaya mo na dyan. Sino nga pong kau, tatang? Domi, mabali namin. Naglukon. Ayan man nga tanda di paborito ka karson silyok. Makadigo sa kumano na biro kak pailaytay. Imbilag ko la dito ay dinaminsan ngal daw. Inakas nga tan ni Sofay. Langgong kakiti! Nago, nya, Danga, na, apa yung papanahon na? Siyak ta akin kabagyan, iti akin balay dito. na, Uray ka bagyan! Sus ako. Dapat ang baybayan iti abang! ay, anya dagitan nga kasawa. Inal daw sa ti panagapad Uray no siyak ti kapitan ti barangay. Yak basta pakibiyangan dagita. Lakay. Apat ti agasawa. At buibuyakan sa amin iti siyute. Oy. Dita, si Mardangan, pimarawan tayo lalaki, mawarin. Ay, una ya. Kasla shooting ti pinigat nga ramidin dagita nga agasawa. Dita palagsina. Ng tikas ng inal daw ti apad Makaisturbuda pa iti torog no dadumar. Parbangon pa lang, agbinugkaw na nakumaro da. Ayun nga, Rod. Bagaan nyo man ida, tama ka isturbuda. Masiguradok, umay to agipulong ni Ampay. Isunto ti panang bagbagak kinkwana. Kat ni Boyeng, di mo bagbagaan. Sa balin tumod ngal daw Pagkapyaan nyo ida, nang pinasugnod na. Madi, tiag sinang agasawa. No isot, pakaragsakan ti tunggal may sata na umadan. Ayawan problema dita. Konsentidor ka mo't kadagiti agaapa nga agasawa no kastala kay. Ibagbagak lang ti adda ti panunot ko. Saan aga po taag last term kan akit baybay amon dagiti kakasta a problema ti barangay. Awagak ni Dumeng ta iso ti mapandita. Iso ti mangibaga makaisturbuda. Pagsardingen na ida. Napandan iti barangay hulnanang. Pag kinapyaan da ida ijayon. Mayat mo tinaramid ni Dumay. Wen nanang, imbag ata di nagtukyad ni Boyang iti ingguyod ni Dumeng. Aglablabos dan. Iso arumbang la matungtong dan. Isturbo dala akanayo na in. Anyat ba nagtisaritaan dahil agasawa ng agsinsina lakay?
Pinagkapyami idaa. Tadi damad lagayam kahit tagsina. Anya, ay sa bagay, pinalagi pa ako ni tinaminsan dahil nga ampe, ng kaslawan nangag na. Awan sa tipagnaan, tibagbaga kadakwada. Ang ala, parang agkapyadan kat saan da namang istorbo no iti parbagaw. Anya ayati pag-apaan da. Agpadada iti pababasol iti tunggal maysa. Ibaga ni ampe wino ampiang adda ka no babae ni Buyeng. Ibagamot ni Buyeng ngagpaparam ni bakit niya. Oh, Nagpadadan sabot nga Minister Aramida. Adun sa tidi mo amo na pasamak ni ti barangay lakay. anya pa'y dagiti jak amo aya. Awan mo tunay ti problema. Anya nga awan. Anya nga awan uray ako nam kat agaapan dagiti agasawa kas kadag kakaruba. Adun ti isturbo adi mangikas kaso. Ay, aging gatawan may kamang iti opisina ti barangay ari ti agasawa wenno oray asino dita. Nariga ti makibibiyang. Adamot pagpatinggaan ti pagrebengang kahit. Ay, kasta aya. Saan mo tagapot at chairman da taon kat pakibiyangan mo tamin na yun? Eh, saan mo ngam no ikamang daday ta problema ay kat kitaan mi Ditan, ti panggapuan mi makibiyang. Tapno kitaan mi mo't ati pagimbagan ti amin. San amabali na makibibiyang kami latan? Kasinsin mamatgayam ni Ampi alias Ampiang akaro bartatang. Wen, medyo adayon. Ure sana question no adayo no asidag akabagyam. Basta kabagyam. Wen matkit di Agkaraapad ang agasawa. Di dala maumuma. Kasano, awan inding ti apada tagpadadamot iti akusasyon. Ibagan ni Buyeng alalakiro ni Ampi. Ibagamot ni Ampi ababaero ni Buyeng. Anya pa'y nga iti inding na. Agending kumaditan tagpadadamot na iti ibagbaga. Kuma. Nukas ta adi damol la maurnos ti bagbagida. Agsina dalat ta kuma. Total kat saan da pa'y mo ta nagkasara ko nam. Wen, nalakalang agsina da kuma Ang jakman ammo. Makaisturbo da pa'y kit din. Nangruna no day tayo iranada ti agapa iti rabi Santo pala makilumbamot nga agtagoob ti aso di takaroba. Alabay kas president ti Women's Federation, kasaritak tuman ni Ampiang. Kasayaatan, barang denggen na ka. Pinaypaysumot ni Rosa tinakikaruba di tayang daboyong. Tajayoy. Pinastragan ni Ampay. Ay, kanya laki din na kita kaaruba. Di dala mapanunot nga mga ada makapanunot ang mga reklamo iti kinaringgurda. Ang makaisturbo da pa yun. Imbagla kumano, balay da na ita paggiganan da. Saan nalakala ko mapetisyonan da. No di na tagnak-naka. Ano? Ilat ko man pala dito sa pa. Dumikaran tayo puyat ko. Ay na. Sa kuyap-yipan ako. Agsoratak tumanan nito, madamdama. Idap ko pala dito.
Uh, Nay. Dan sa sanga ilikot. San lakit yan isuping data. Ano, adan nalipatan na. Apay ngagtuktok pa lang. Uncle Gusteng, umay kami man. Ni, uncle ko na naman. Wait a minute! Mabit lang! Sino nga ta data? Mga uncle kanya kaya? Si Kamat, ay say, da kayo mo't nga agasawa, buyeng, ampay, apay. Uncle, Wala, sumrek kayo. Oh, nagapa kayo kadimanain, katumayo ikamang di pa naguruno siyaw. ay, kwa. Saan kami anagapa, tata? Malaala. Sige, tugaw kayo. Dito yung unag ti pagsasalitaan tayo. Uncle, Agtugaw kayo, pay. pinapanaw da kami ni Jay pagigyanan mi, Uncle. Iso nga, umay kami kumapay lang agyan dito'y balahiyaw. Pangaasi, tata. Ang kunakmatan kasyan na kami kuma. What? Napananda ka nun ngay Rosa. Ije ka no ayan dananang. Imbag man tasan adito'y tinaturong da. Mabaindang hatakadata. Siyempre, amo talatan tiga po na napapanaw da dita paggigyanan da. Sinayang da. Libre pa ti panagyan da dita, tabali caretaker da. Dayta nga rod. Apa danto lang nga apa. Ang magure ka. Anyaya ti pagapapaan da, tadimot la agindingan. Nakasaritak ti kaaroba amasansan amatiliwak amang sisiim kadakwada. Anya, Ay na, Tom. Man na naumat na may sa dayjay. Amo na amin tiga po ti pagapapaan da buyang kan ampay. aya. Anyang nagpaso na dyan. Agpadadan At dan sa babae ni buying. Kat nimot ampay, agpapaaram samot. Anya. Wala ka tinalimbong ti utak na kadakwadan. Kaslakastan Tasigun iti nangagjay para si Im. Kaya't kanumot nga iparik na ni ampikin ni buying ti marikrik na na. Anya daytan. Iso nasaya at mo't. Tasan adito'y balay tinagkamangan da. Makaamun da tatangken nanang amang bagbaga kadakwada. No di da pa'y laag nakam. Jaklakit di kayat nga aramidin da dito ti kasitar aramidin da apa nagap-apa iginagyanan da balay. Ibaga, medya ka na kam. Tanay, kakasimot piman, di bakit nan, alipliputan na. Deh, gusteng. Kasla ni buyeng la ka anak kakmutan ti agbasbasol ken mangirogrogi iti apa da. Kasta tinistorya kanyak ni Ampe. Impakitan tupay ni Ampe ti dungir na. Anya, kat kasanaw mo at yagapuanan ti karamot ni Ampe di takyag ni buyeng alaman. Ay, awan amok ditan Tawan mo ti bagbaga ni Boyeng kanyak. Nagpulong mo't kanyak ni buyeng. Nagado ti gapuanan ti karamot iti takyag kentenged na. Ati pa'y daya nga ampi ti pusa ng karkaramot ken ni buyeng. Ala, bayam, kasaritak tumot ni Boyeng. Maditikas ta ajar da. Sige, bagbagam idalakay. Sika ti kapitan o no chairman ti barangay. Kat naayon ti trabahom daytan.
cellphone ni Boyeng, Uncle Gusting. Ayan ni Buyeng. Aday JCR. Agsikal-sikal nga mintibuksit na. Inaksong bata di umawawag. Na. Darling, di nakapunpok. Hello, darling? Hello, darling? Apa adi kagsao? Sino ka no? Darling, mati nakapunbok nga umawawag, Uncle. Di mat sumungbat. Hello, darling? Inidap na, Uncle. Ay, dangamad. Kasano asong batan nakakat darling matgayam jay mawag. Ha? Ah, Yun ay di agnagan iti darling, Uncle. saan? Ngam di mat kunam nga da babae ni Buyeng. Isudayayin na tay darling na. Ti babae na. Ha? Nay. Ngun agpaiso. Apay adyak na panunod akas ka, Uncle. Loka. Hala, idi sumut lang dito silpon. Puun man ti apa yun iti asawa. Numamon na pinakibiyangam ti silpon niya. Di uray man. Na, Si tarot kidi Saan na makapaglibak Kitaag man kidi no da text na ditoy. langgong ka. Ingkas kasar mo pa'y ngarod ni Ampe, no plano mo't lagayam asukatan. Uncle, awan mo't plano ka kasta. Isumot ngamin ti nangirugrog Nga, anya nga isa? Ang pangkit di Kanayon na nga ibaga nga adda babaik. Idinto ta awan pa'y matiplano idi amangarim ijaya pada na matlang ampang. Anya? Ni ampi matlaang tinagidoron kanyak no apay anagaramak ni babes. Takasano? Adamot dudes na. Anya? Sasawam di ta adods, dorbab. Saan kit din? Lalakim dayjay. Katiks mo nga agnagan iti dudes. Kapilitan anak kilalaki tapno patastan. Nay. Kundi kay agapay di siyang wana ka. Day tate anawaan nyo, uncle. Saan nyo kapin idinto tasyaket antik ni antisuping nga asawa yaw. Siyak, ti sakit ni Uncle Gusteng. Iso apumanaw kan dito'y balay, buying dorbab. Anya, sana mabalin. Syakit din ang kabagyan dati papanawon da. Sika ati pumanaw. Ala, panaw! Panaw! Ay, di kayo agsardang. Sumarding kayo! Day tati pagsardungan nyo. Sigati sumardang! Siyak mo ti sinipat mo. Salbag kayo! Kumabil kagayam, Salbag kayo. Pumanaw kayo di balay. Siyak gandin di kabiling yaw. Anya nga, hindi kalakit na pasensyaan, Idan. Anya, pasensya agdagijay nga oray nagsinublatan dak atinong pa. Saan damot ka nung ngayong gagara? Saan mo't asikat itong paanda ko man, no di ka? Ay, di mamuti sasawam. Sigon kin ni Buyeng, ni Ampiang, una ampi ti balsin na kuma, tatinong pangarod ni Ampiang, ngamintayam ka nung tabagim gamin. Kasano ngay? Di sikan atin na tirwan. Anya? Saan kat nagpaisaon? Oray ni Ampe, isuti ko na, pinarutpot ko ngamin. Kaya't nangarot ti umay ko mga agyaman kanyak. Tano di mo lang atakano insangga, day taping-ping mau, jay ping-ping na, tinadiswan, ijay dakulap ni Buyeng. Tasak pa yan tidakas ita. Paiman. Nay. Ayan dan. Sa dino tinagkabangan da. Salpag. Lakay. Ay. Sa dino tinagkabangan da. Hindi pinapanaw kay da dito balay.
Nagsubli na ka na niya nagkapunta balay. Saan? Ayan na ka doon. Ibagam, tas lang nga kita. Bay-bay amidan lakas. Ay, saan na mabaling? Saan na siya ipagbalin ng dadakas? Nan, ayan da, ibagam mo. Kwa, ijay ayan darusa. Ah. Anyan di kastoy. Napuyatan na taon. Pasensya amon tabuyang kan ampe, dong. Jakmut maanawa idan ni dirabi eh. Saan na pa nagpaidam, Rosa? Ngamjak kayatan ngagyan na pa dito balay. Ibagam ta sumapol na iti sa balya pagyanan da. Nalawan. Kasaritak idainton makariing da. May sapa deta. Senyorito kan senyorita dan. Nagladaw da ngagriring. Kasla bumalay damat atalagan. Kasano, mabain kanumat ni ampiang agaraw iti kusina taa. Amang ano, jak magustuhan no pakibiyangan na dagiti alikaman. Pambaritis na itati sarot. Dumeng. Saan kit din? Man ano ko Rosa, anyat may tulong ka. Una na kumaano ko. Kuma, hangam baybay akon. Madi, jak magustuhan ti Jarda. Isu mala pinapanaw ni tatang ida. Unkat nga taa. Bayan, tay kunakon. Kasaritak to ida nga agasawa. Sige. Narigat mo at na basta papanawon talat ta idan. Ikantay da iti gundawing agpanunot. Tabareng agbaliw dan. Sumrek kayo, tatang. Kumusta na kita agasawa, burderyo? Nakaturog dan sa palaan. Nay, naglalaing dan. Aglas 8, nakakip-kip na kailan. Saan ba ka? So, dyan naman nga tan. Ampang ka talaga. Si kamot si adda lalaki na. Ang pamasol ka Nani, madia. Di dalata nagbaliw. Tas sada binigat. Anya, Sika. aramidin nyo ay. Mayat latan, kasta. Di atog nga rin ida. Amang ano papanawon mi mat ida na kasi tinaramid yaw. Ay saan? Adda na panunot ko apamuspusan. Iso ngay mayak. Umay ka. Serken ta ida. Di tayang da kwarta ko. Ampang ka. Kalbong ka mo ta. Sige! Ipapasya! Karamutan ang piyang! Ipungat po yan! Ang mga lumakapaglimnawan da, tatang. Hala! Usulitan! Isardan yan! Uncle, kas nakita yung man. Kakasya kita naman yan na. Nakarkarwak pa ya. Agdaran ti kinaramutan na rupak. At may nagapgasal. Ngala! Agrubuat kayan! Apay apaglubuatan da kami. Pumanaw kayo ni Tibalay May. Ngam, agsina kayo. Wen! Agsina kayon tapnusan kayo nga agapan no sa dino ti umakaran nyo. Ala! Robert! Sina! Alan! Aggaraw kayo na, Robert! Sina! Pag sinahanda kami, Uncle. Agsina kayon! Di kay makauawat! Ha! Ha! Uying, ang sinata ka din. Isinanakon. Nay, ampiyang ka talaga! Di mo matlagayam ka ti makisina, ampang! Awa, di dagsina. Nalakaya ti. Ay, natagtagainap ko mo ito. Managapang agasawa.